Dere mga anak ma. Layo kini naptan ma. Abot isangi ma. Nanguwag siguro ni dito. Diyan ka gikan bata ka. Ha? Ma, dito lang gikan sangi ma. Nagunsam ka sa sangi. Ha? Tubag ako. Nagunsam ka sa sangi. Ha? Tubag uy. Tubag ba? Ma, namayad lagi ko ma. Piste. Namayot day ka. Kinsa may nagtudlo mo ng pagpamayot. Ha? Piste kang bata ka. Masira kang bata ka. Palayason gid kang buanga ka. Namayot ikang buanga ka. Pila magyatag? Usa ka libo ma. Ako na ihatag nimo ma. Sure ka diha, Jin? Imo nang hihatag sa kalibo na ako. Ma, turang usa ka libo ma. Salamat ani Junjin ha. May di pagaliwatan mo kuya ay. Labaw pang mamayutay. Ma, kaya 300 ma. Kaya ko rin ba nagtudlo ni niya. Ang sa pagpamayot ma.